Oy, Poy. Wala di kayong eskwela karong udto? Sir! Wala di kami balik di eskwela? Ay, sir, wala na ko yung balik eskwela, oy. Ano naman pod? Halangan, be, giaway na po ko sa akong classmate, Yaway, napod ka? Sana naman na ay. Sige naman lang kag-awayon. Kusog kayo sila mang apak, pasteray. Kung sa'yo mga apak. Apak ka na, gong. Mindaog-daog ba? O di ay? Suli na lang ko, kaila kong daog-daogon, pasteray. Yun sa manday kanila di ay? Ana man tong kuwano. Sige man sila daog-daog sa ako. Sige man sila pang-apak sa ako, pastor. Kinsa man din ang tig pang-apak sa imo ha di ay? Si ano, si Birto, sugkay mang daog-daog. Ah, katong anak ni Tikoy. Ana, bitaw na ako si Birto, pastor. Oh, yun sa man mo siya be? Ay, Birto. Oh. Kusog kayo ka mang apak sa ako ba? Salig ha, kay mura kag naog tiil. Ko alam yung Birto, pastor. Ya, kung gigukod, pastor. Mao di ay kay nag-insulto man ka. Dangas nimo. At ini mo, pastor. Oh, sa man. Kaubos lang yun ka, pastor, no? Mao ra gyud atong buhaton, magpaubos ra gyud ta. Bisan og kamayon ta sa ato silingan ba? Pasagdira na sila. Pero pastor, pag nakasweldo, nakuanin mo vlog ba? Ah, sa man. Libre ho natin na sila siya ko, pastor. Labaw pa siya koy. Sige, pastor, kayo mang iwasyon ako niya, okay. Silan kong ka, ay sige, ramang kagluto man mo inisi ning kalha. Malo, beka nga sige taglakaw. Limpyohe po nag-apil imong naong ha.